Tragis mga salto mo! Sarge! Idlas kayong kalaban! Pagbantay, sir! Di na tulunganin tawanan, dili makuha! Sige! Takloy! Surrender na! Sarge! Isunod sa balay! Delikado ng hostage ni! Sunod! Sama ni sir! Gano mo na sir! Gano mo na sir! Sir, ayaw sir! Maluoy ka sir! Ayaw magsapa! Aron di mo monsa! Sir, sir, atraso na mo sir! Sir, ayun tami pagkya sir! Maluoy ka sir! Igil mo monsa! Huwag mo sunod lang mo sa akong istorya! Paghilo mo! Sir, maluoy ka sir! Hoy! Surrender na lang! Wala ka na yung kataguan! Surrender! Unsa ko! Bugo! Sir! Tabang sir! Paghilo mo! Chloe! Surrender na lang, brali ka monsa! Sarge! Chloe! Ayaw usiki mong kinabuhi, Chloe! Gawas na lang! Aron mo surrender ka nga malinawon! Malinawon! Ikaw gusto kong malinawon! Gusto ko gumot! Kung gusto mo dili ni monsa ni mga tao dire! Panghawa mo! Huwag mo malawan ni mga tao dire! Hindi mo manghawa! Patyon ko na! Idyog ko malawayan eh! Patyon ko na! Sir! Maluoy ka sir! Chloe! Kabalo ko nga kwarta ray mo problema! Na akong kwarta dire! Chloe! Tuloon mo, Chloe! Akong ibili lang ko sir! Na akong kwarta ihatag si mga! Dako kayo niya kantidad, Chloe! Kwarta? Sige! Bugawas ko! Pero kinahanglan, wala na kay Pusel! Papa! Papa! Nalira ka ko istoryahon, Chloe! Ibutang na ko kung pusil! Oo! Wala na ko pusil! Gawasan niya! Ayaw sir! Maluoy ka sir! Ayaw, Ayaw sir! Dali! Chloe! Kita ka ng kwarta. Ayaw pang damay og tao! Balakawa na sila. Ihatag na ko nini mo. Sige! Kinahanglan! Wala mo yung buhaton nga dautan para di ni madamay sila. Chloe! Yan ang kwarta. Ayaw mo paglihok diha para dili mo maunsa. Sige na! Dagan na mo! Dagan! Tragis mga salto mo! Idlas ko ka ha?